Basyo? Sir, unsang orasan na abot si Mencho kagabi? Uwan, sir, mga kadlaw naman to, sir. Mga alas 4 gyud, sir. O ba? Isa may yang kuyo. Siya naghatod niya. Wa mo ko kaila to, sir. Bag-o man to sa kong pananaw. Kung siya bago, rin lain di ay mo hatod niya din sa ato? Usahay, magtaksi na siya, sir niya. Usahay na mo hatod. Pero katong ganinang kadlawon, sir. Pag-o mo kita itong naong nga, sir. Kung siya man, natuog pa siya? Sigurado kayo, sir, kay udto naman ang mata. Oo ba? Kanunay kung hagito din bataan na. Ano sa pam kunin mo pa doon sa inyo? Ayaw lang una, kaya pa na kusulti si Papa. Ato na sa boy timing good. Nya, kano sa pa man na? Huwat lang good, akurado sa da siya, oy. May lang nang maniguro kadaan ba? Lisod na. Lisod ang unsa. Mawagtang panuon ka? Nganong muwagtang man? Ito ka ba, okay? Masinyag makadecide kang abroad ka. Makakita pa lang kaglain. Pataka ra man ka, oy. Dayo nas tinuod, ha? Mas mayong po nang makailan ako imong papadaan. Yeah, di ka mahadap sa kong Papa. At lukoy kay ex-police ko na. Pero, parang sa kung magkakatubang niya. Ikaw ba, mura trip ka nga ang taon mo? Seryoso ka, kamanang tiba. Serious lagi. Ito, mura lagwa. Sus, gandayo sa siya, ay. Nakaliwa sa kaya ng trip, di ka, kung makaliwa. Ikaw ba? Ayaw sagsoon sa imong kwarto. Lingkod dire. Mag-istorya ta. Katukon pa kay ko pa, uy. Lingkod dire. Mag-istorya ta. Tanawa ra ko ng imong itsura. Mura kag burikat nga buntagan. Sige na kag laag. Di ka mahimutang. Mura kag border. Baga mangay kag lipstick. Ibagikan maganato. Di ko gusto mo sermon. Akong sundon ang disiplina sa pulis. Way daghang istorya. Lihok og aksyon dayon. Pero kay gimahal ta mong akong mga anak. Taas kog pailo. Pero inyo gani kong hagiton, makakita yun mo kung siya kong buhaton. Naibaw ko nga lain-laing laki ang muhatod ni mo din sa ato. Unyag mamabdos ka, ngudupan ni mo lalaki. Basin baka apo kong bastardo, ha? Mayo kini abot ka mo. Si ate ni mong papa no, naglalis na sala. Ha? Sod sa 40 ka tuig na kong panerbisyo, limpyo ang akong record. Ayaw in taon niyo hugaw-hugawi. Ayaw o guba ang apelyedong Alvarez. Ang imo lang yung kagalingon ni mo siguro pa. Gusto ni mo nga magsiginig sunod-sunod ni mo, pauro na lang imo ang masunod. Gusto ni mo himuon ni mong robot. Oh, nang laki ko. Di ba sa pasahan kong laki kay wala magkalipay ning malaya. Wa ko nakita nga mo ning malaya. I hate you. I hate you. Gusto na pa mo. Gusto na. Waiter sila, tarungan na diha. Wala gid ba yun? Hello? Kuya, Oh, ngano ka? Hello? Naunsa ka, uy? si Papa ug si Ate Mincho, kuya. O, naunsa man sila?
Naglalis sila, kuya. Ay da, mura man sa kagkaron pa. Sige na bitaw na silang inana. Dili manggod, kuya. Naglalis sila. Si ate, gitubag niya si Papa. Inanyag, I hate you. Nasuko si Papa. Iyang gisagpa si ate. Unya, naunsa naman na sila din haron. Ilong kaayo diri, kuya. Si Papa to asa iyang kwarto. Si ate ambot. Kuya, basing maggubot nig samot diri, kuya. Relax lang, relax lang. Mula bayra na, mas may nang di na sila magtingog para walay samok. Sige na, pahuway na din ha. Relax lang. Kay bawa ko, gikan para baka sa duty. Wa pa kay tuog. Sige, kuya. Bye. Ano di ayun? Ay da, si Abi da nawag, gubot ko no ka dito sa bay. Ang akong amahan nga Hitler, ug akong isuon nga Maria Magdalena, naglantugi karon sa balay. Samo kaayo. Mo ba? Niya, nagubot, kay nagtubag-tubag man ni si Mencho, di nagsagpaan. Hala no, ka-colorful good sa inyong family. Ato na i-share ni Charles Santos sa MMK. Hello dia, at timanan ang customer diha oh. Sige, go. Hello, Day. Oh, hello ya. Kung sa'yo mananawag? Kita taron, Bi? Sapot ko dis balay, uy. Ha? Ngano naman sad? Ta, sa ikong gisapot ko sa bunga, uy. Kita taron, Bi. Ato ta sa tunaan na kita anan. 30 minutes na ako dito. Ah, sige. Kung mauna ka, huwata lang ko ha. Maligo pa ko. Sige, bye. Pa, ayaw pa da sa imong kasuko nga tukang ate. Nakalitan ko day. Wa man ko kumatuo nga iya kung tubagon og yung adto. Pa, kay bawa bitaw kang ate, nga wa na siya break kung mo'y musulti. Kung buhi pa unta ang inyong inahan karon, dili unta ni mahitabo ang ingon ani. Katawanan. Sa headquarters kani adto, gikadlukan akong tingog. Disiplinado ang akong mga tao. Pero karon ang akong mga anak, di gyud patuon ako. Nanugutaw na kaingon ka anak pa. We love you pa. Ako, nisupak bagod ko nimo. Si kuya, bisan ingon ana na siya. Dako kay na siya pagtahod nimo pa. Si ate makarealize na siya sa iyang sayop. But I'm sure deep inside her, dako na siya pagrespeto nimo pa. Mayon ta anak. Pagkanindot lang tao ni usa ka maayong pamilya. Mayon ta nga pariha ba sa buhi pas mama nimo. Nakonsensya ko ng sidrada. Ano na konsensya man ka? Ako monggoy ga tug-an ni sir nga si Maminso lain-lain laki maghatod kada kadlaw. Nganong gisultihan masad nimo si sir? Nangutana mong si sir nang nga hadlok sa gumamakat nga lisod niya kayog ako niya mabuthan. Mas maayo ng imong gihimo. Si Sir Manuel mo'y pinaka-amo nato dinhi. Siya mo'y amahan. O ang ngayon nasad nga masayod siya. Basig ako'y kasaba na ning Maminso nang da kay kadudar ba to siya. Ako na ba'y tig-ablis kit? Oh. Day. Kumusta naman si Papa nimo? Ay, tuwa na sa kwarto na. Nagpahuway. Mayrag yung naabot ka ganina mo. Kay sigurado gitong dapatan gito pag-ayo ni sir si ate nimo. Inimagot sa tapos si ate. Kung wa ko tato siya nagtubag-tubag, kita niya ang hitabo. Unya, Day. Nangibaw na to sa kuya nimo sa nahitabo. Ako naman to siyang gitawagan kaniha nang ingon siya ato sa daw ning palabyo ning nahitabo. Mas ayaw pa daw nang di magtingog si Papa ug si ate. Aron way gubot. Sige nang matug sa ko ha. Padyo ko ka pa way sukat kay ganiya gikan pabiya akong duty. O sige, Day. Pahuway na dito. Alis ako na ha.
Pastilan din ang akong mga amo, uy. Wala ko kasabot. Kamayo biyang ilayas, uy. Musta na karon dito sa inyo, sa? Wala naman manawag si Abi na ako. Okay na tingali. I'm sure, pag uli na ko sabay, mingaw kaayo. Murabag si Manasanta. Alam no, si Manasanta naman di ay. May payut, mga tumo sa simala. Managput mo dito, aron tagaag kalinaw iyong pamilya. Hindot lagi unta og maguyog bing tanan. Maglisod po kong sulti ni Papa, kay Dia, mahadlok po kong mabanghagan. Napasay akong manghod nga kundatan. Taghan kayo grason, maglisod sadto. May pagkami na lang si Gabriel ang manimba. Basin di ay mamilagruhan pa mi. Unsa man ko ng bilagruha? Aber? Kana bang magminyo mi, nami anak, pariyabag, usa ka pamilya ba nga nindot kaayo. Dili na milagro yun. Baliw na. Ikaw ba, imbis imo kong i-encourage, imo naman nung kong i-discourage, oy. Mura man sa kag di ka bayot, di ba di mo mapil ang akong feelings karon? Sorry kaayo. Pero bugat kayo akong dugo anak imong uyab. If I know, nasuya ka lang. Excuse me. Grabe ya, uy. First time na ginapatan ko sa amahan. Ang gamay na dito na kung yan ang waktang na. Sus karon ra na iya kay bag-o pa ang hitabo. Ako bitaw sa una, sige masay ko kasaban sa akong papa. Ipalapos sa pikas dunggan. Aw kadugayan ni surrender oy, kinsay alkansi. Niingon oy nga, hopeless case na kuno ko. Hindi lang sa kakumulis amo ano. Kung palabay lang sa akong pila ka adlaw. Kuya, asam ka puyo? Akong tawagan si John. Basig makatabang to siya. Katong pulis? Ninyo makato. Basig matabangan ko niya kapuyan ba? Kasi uskasimana lang. Na, muulbog yun ang kaspa sa mong papaday. Tao makana niya si John kaniadto. Ako pa nimo, mulaylo lang una ka. Pag good shot ba, ayog lubugag sa motay sitwasyon. Kabaw, nabiya ka.